Dunay paraiso ug world-class nga lugar alang sa mga manigarilyuhay kung smokers dinhi sa Changi Airport sa Singapore. Tungod sa hugot nga balawd kabahin sa pagpanigarilyo, dunay gigahin nga espasyo ang gobyerno sa Singapore alang sa mga manigarilyuhay. Murag park nga puno og mga tanom gikan sa pamilya sa cactus ang gipangbutang sa garden nga mao'y designated smoking area sulod sa gambalay sa airport. Dunay duha ka portahan nga imong agian aron ipaniguro nga dili makasulod sa building ang aso gikan sa sigarilyo. Kung ana ka dinhi imong makita ang naglaray nga mga eroplano ug sama sa usa ka park hamugaway ang imong paglihok. Ang kanindot sa designated smoking area gidahig sa mga langyaw misaka aron manigarilyo. Usa na kanila si Ashley. Yeah, it's very nice. Lots of little plants to look at and everything. Sumala sa usa ka personahe sa airport 24/7 nga ilang bantayan ug ilang limpyuhan ang smoking area aron ipaniguro nga kanunay kining nindot ug limpyo alang sa mga bisita. 3 shift down here. 3 shifts. Yeah, morning, afternoon, and night shift. So Every one shift, 2 a day. so you need to clean everything. Yes, right. Yeah. How many guests you have every day? Hundreds? More than that. Really? Yeah. So you've The been whole working terminal here for one. how many years? Huh? You've been working here for how many Oh, years? just 6 months only. Ginadili ang mga bata sa lugar aron malikay sa sakit nga nag-ugat sa panigarilyo. Ang Changi Airport gidayeg isip World's Best Airport karong tuig 2023 atol sa World Airport Awards. Nakadaot usab kini og award isip World's Best Airport Dining ug World's Best Airport Leisure Amenities. Gikan nini sa Changi Airport, Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe.